Amen. Nagkantalo lang sa buot niya mag-andam. Mag-andam kita sa pagbalik sa Ginoo kay wata kay baw ugma kung balik pa siya kung unsang mga orasa no mo naga ang mensahe sa awit nagingon pag-andam sa pagbalik ni Ginoo Hesus ug bantay ang kaniyang mga sugo no. Adayon ta bra. Okay, so mao man na gyud ang ato ang katungdanan ang pagtuman sa sugo. Mabasa nato na siya dira sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13. Una siyang kadlokan nato ang Ginoo pinaagi sa pagtuman sa iyahang mga sugo aron nga maandam budta balik ni. Ano sa sumalayas ang katulad commandments no? Ang unang sugo, pili ka magpatol, ug laing Dios sa tubangan ko, ikaduha, kay ka maghimog mga larawan, nga inanyuan gikan sa langit o dinhi sa yuta. Ikatulo, dino ang gamiton ang pangalan sa Dios sa pagpasipala. Manay kaupat, bantayan mo ang adlaw pagpahulay sa pagbalaan niini. Unsa ni adlaw mo na itong topic karon isa ka adlaw ipapahulay. Manay kalima is igugmaon mo ang imong inahan o ang imong amahan harong luwayan pang imong taas sa kinabuhi sa Ginoo. Ika-uno, una no nga di ka mag patay. Ikapito, dili ka manapaw. Ikawalo, dili ka mangawat. Ay kasi mo ni ang Dili magsibakak si musikitaw sa paglibak sa mga tao. Ikapo, di ka maibog sa kabutangan sa musikitaw, sa palay sa musikitaw, inguman sa ulipon sa musikitaw. Wala ang dili masina. Dili masina mo sa masina sa mga butang sa musikitaw. Wala ang topic na to karon is about sa ikaw-pat ka sugo. Ikaw-pat ka sugo ang pahulay. Atong tukion kung unsa gyud ang adlaw. Okay, so akong ipadayon no. Ang ato ang topic karon mga igsoon kining ginatawag nato adlaw ipapahulay. Mo ni siya pinaka-importante sa napulo ka sugo sa Ginoo. So atong balikan og basa no og unsay giingon sa Ginoo dinhaa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11 atong balikan og basa para ato yung masabtan unsa ang giingon sa Ginoo. Kapitulo 20 bersikulo 8 mayroon sa 9 sa 11. Ang basahon hinumduman ang hinumdumi ang adlaw ay papahulay o kila kini nga balaan. Makatrabaho ka mo sulod sa urong kadlaw apan ang gikapitong adlaw mao ang adlaw papahulay nagigahin alang kanako ayaw ka mo pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak mga ulipon mga kahayupan o ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod sulod sa urong kadlaw dibuhat ko ang langit ng luta o kadagatan o ang tanan nga naniini o may pahulay ako sa ikapitong adlaw busa ipanalanginan ko ang adlaw ng papahulay ko kay balaan kini. Okay, so mauna siyang ikaapat nga sugo sa Ginoo kanang pahinumduman daw natong adlaw ipapahulay. Ngano nga nakaingon man gyud ang Ginoo nga atong pahinumduman ang adlaw ipapahulay. Di ba? Kung atong mabasa sa napulo ka sugo nagsugod siya puros nga ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw pagpasipala sa pangalan sa Ginoo. Puro siya nakasugod sa ayaw pero nganong kaning ikaapat kasugo sa Ginoo nganong naiyon man siya nga remember kung sa English pa remember the Sabbath day to keep it holy nganong nga ipa-remember man gyud sa toa tungod kay nasayod ang Ginoo mga igsuon nga maabot ang panahon nga kanang adlaw ipapahulay malimtan gyud na siya sa kadaghanan kay maglibog man ang mga tawo unsa yung adlaw ipapahulay kay naman po iban magtudlo og lain nga adlaw pero ang ato arong kanang basihan nga adlaw ipapahulay kining naa sa Biblia ug unsa na siyang adlaw atong pangutan-on ang Biblia og kaning adlaw ipapahulay namo gyud siya specific nga adlaw